Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga hinggalan ini atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza dos na kini sa bulan sa Hulyo. Hulyo na gyud mga higala. Wala nagilaing Hulyo niya ba. Kumusta naman mga higala? Naginaot ko nga na kamuntanan sa Kapiskay sa Panglawas ha. Naginaot ko sa bako nga padayon kamo sa inyo ang mga gibuhaton, sa inyo ang pagsunod sa kaubuton sa Dios. Mga kikan ba kining gitawag natong Christian service, no? Mga congratulations ha. Once again sa ato ang mga bag-ong nisugod na sa inyong pagpangalagad, no? Ang iyon mo ha, nga kinasing-kasing yun ha. Walay kanang pakaping kaubuton nga pagserbisyo sa katawhan, no? Kana bang gitawag dito natong Christian leadership, no? Hanano padayon ta mga higala unya ato di ay nga timbayaon usab ta ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang atong station manager po dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman, no? Dagko na kay mga bata ni Elmer na nga po naman kami, no? Met, no? Ang ako lang ang usa diri kay wa po ko kainom og kuan ini. Wa pa jud ko kahigop og sabaw ining akong amigo pun nga lain nga Elmer, no? Si Elmer Manigsaka. Murag karon sa kita kahigop og sabaw ini meron sa Abi no higala no. So padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ining kamuntuhon. Abi no ato di ay nga timbayaon og mayong mudto sa atong mga kaubang mga kaparian. Labi na gyud ang ako mga classmates, no? Si Father Obing Masyon, si Father Dami Hirami, si Father Tonton Arnaiz, no? Mga maligon akong classmate mga higala, mga classmate kong maligon. O pino ug mga lawa mga higala pista baya si kuan sa Santo Tomas de Apostles, pero dinhi sa ato ang bikaryato sa St. Thomas unya pata sa Agosto 2, no? Kay last Saturday of the month last Saturday of the first Saturday of August 2, no? Nangandam na mi gani ato daan nga i-congratulate ang taga Bindoy, no? Murag niingon man to nako si ngamo si Padre nga tagsaan ko na miglitsyon. Ayan. Bason pala mo na yung tao ginoong matinuod to. Hingon ni Padre Nestor, no? Hingon, malagis Padre Nestor rimata nga. Wala may problema. Tagsaan to miglitsyon. Ay karon mga Agosto 2 mga higala ang amo ang kuan ang gitawag og sa mga higala ha mura abi na okay na mga higala solban na mura nakikita magugugam ang lama. Ikaw na lang mahibalong mo kuan ni ako ang technician, no? Si Sister Christine, no? Si Sister Christine Umbak. Ayan, no? Hala, no? May ngunto na ka na tanan o sa ako nang ginaingon, akong gitimbayaon. Tanan ako mga classmates sa Cebu, no? Ako pong timbayaon to kay mga guwapo ba kayo to ako mga classmates sa Cebu. Si Father Joey Bersinya, Father Joseph Kining Anore, si Father Mario Atienza, no? Si Father Kuan kining One Rosaroso, no? Si Monsignor Tingting Angkahas, si Monsignor di kay usaray ka Monsignor mahigala. Si Father kining Peter Necesario, Father Mario Atienza, si Prince Forever, no? Si Padre Rosdel Noel, no? O gingamon usab si Father Milton Medina. Skip sa baylain mga higala. Ug sa masin si Father Dodong Cordobes ug si Father kinay Samuel Papa. Nana no. May munto na kanatong tanan nang hinaot kag ako nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Pero arita mga higala sa ato ang Saint of the Day, no? July 2, no? Ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Bernardino, no? Realino. No, doon ako paisano nga pare nga na-member siya sa Diocese of Saint Bernardino. Bernardino dito sa asa niya murag
kan man niya mura man ni Canada or Australia, no, si Alwin, Father Alwin Anfoni, akong parente pod. No, pero karong adlaw si San Bernardino Realino, no, membro kini siya sa usa ka noble family, mga datuon ba, no, mga nanya taga Capin, Italy. Unya usa kini siya ka abogado. Unya do na siya mga doctorate degrees, so may laki gyud siya. Pero niabot ang panahon nga murag ni switch ang iyahang gibati, no, ni sulod sa mga Jesuit Society of Jesus, and then nahimo siyang usa ka pari, na ordinahan siya. Dahil paghuman, nagtrabaho siya among the poor and the youth and the sick, no, gipakita gini ang iyahang pagkamayong tao. Buutan gini si San Bernardino hangtod sa iyahang kamatayon, no. So muna nga naalinggatan gyud mga higala ang iyang pagkabuutan, muna nga ilang giproseso ang iyahang pagkasantos o sa kaluoy Ginoo na santos gyud, na canonize gyud isip o sa kasantos si San Bernardino Realino. Sama kang San Bernardino Realino, ato pong gamito ng atong tagsa-tagsa ka mga bukasyon, no, aron nga makaalagad kita sa mga katawhan. Hala, no, may muto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Bino, padayon ta sa ato ang mga buhat tulong. Bino, arin na ta mga higala sa ato ang katikisem. Ay, magkuhan sa ta, aday, kinang CBCP News. CBCP News, mga higala, CBCP Diocese of Legazpi, gilaunch na or gilusad ang ilang pagpangandam alang sa ilang ika-75 katuig nga kasumaran sa pagkatukod sa ilang diocese. Mahinumduman ang diocese sa Legazpi na natukod ni atong Pitsa 29 sa bulan sa Hunyo tuig 1959. Magulang din ni sa kuan. Amo mga oras ni sa kuan. Atuwa sa Manoyon sa Dumaguete, no. Nya usa kami sa ang gipahigayon sa maong kalihukan, pinanguluhan sa ilang obispo nga si Bishop Joel Bailon, ang obispo sa nasangpit nga diocese sa Legazpi. Balita mga higala gikan sa Vatican, agi og tubag sa kakulangon sa mga batan-on nga gustong mosulod sa pagkapari, no, the shortage of vocation. Si Pope Leo nagkanayon nga ang Dios dili gyud mohunong sa pagtawag kanato nga mga lagad sa simbahan, sigun sa iyang saad alang kanato. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon na ining kamudtuhon, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Bino, arin na ta mga higala sa ato ang katikisem. No? Father, tinuod ba? Tinuod ba? Sa may tinuod nga ang katungod sa pagbotar sa grado? Yes, no? The right to vote is sacred. Pangutana kita, nga naman kung na sacred man na? No. Because it is God-given. Ang gihatag ka na katungod ka na to sa Ginoo niya. Kay Ginoo may naghatag muna nga sagrado gina siya. Naunya, atong una-unaon nga ang voting is also choosing, no, pagpili. So ang katungod sa pagpili, Ginoo gyud naghatag na, no. Kung atong basahon sa Deuteronomio 30 kapitulo 30 bersikulo 19, gihimo kung saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon, sa panalangin o katalagman, busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtan. No? Klaro kay na mga higala sa Deuteronomio 30 chapter 30 verse 19. Gihimo ko kamong mga saksi, no, gihimo kong saksi ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon. Sa ato pa, do na give freedom to choose ang mga tao, no, the freedom to choose, no, unya sa panalangin ba o katalagman ba, ganyan, no, busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong kaliwatan mulungtad. So muna, no, nga ang the right to vote is sacred because it is God given.
Kung kay ang pagbutar mga higala, magpili man ta. No, muna nga ato gyud kining ampingan, no? Ampingan. So ang pagbutar di ay usa ka paagi sa pagpili, kinabuhi ba o kamatayon, dayong panalangin ba o katalagman. So muna nga ato yung tan-awon mga higala kung unsaon gyud nato pagpili. No? Pagpili man lang kita. So let us try to learn how to kanang pick, choosing the right candidate. Of course, number one is vote according to your conscience. No? Vote according to your conscience. Kinahanglan nga ato dili lang ang atong kaugalingon lamang kaayuhan ang atong i-take into consideration. No, kung magbutara jud ka para sa imong kaayuhan, basin baya kung mobutara ka kay para makatrabaho ka sa munisipyo, bisan pag nakabalo ka nga bisan pag nakabalo ka nga dili gyud maayo ng tawhana og mahimong mayor kay kanang may pagkakuan gamay, no? May pagkakuan gamay, no? Kamadalay mo butang og sumpay mahigala kay may pagkakuan gamay, imo ra gyud gihapong butaran kay gisaaran man kag pwesto sa munisipyo. Munay gitawag natong voting for your own advantage. So, dili ginamaw. Kinahanglan nga kung mubutar ka, ang kaayuhan gyud sa tanan maoy imuhang tanawon. No, kinaabaya na sa Biblia, no? Sa Pilipos sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 4, pag tinabangay kamo og dili mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakayuhan. No, sa to pa gipahinumduman gid ta ni San Pablo, no, sa ihang sulat kudto sa taga Pilipos nga pag tinabangay kamo ug dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakayuhan. Kato pa kung mubutar ta, ang kaayuhan sa tanan gyud mo ay atong tan-awon kay mo man ay gusto sa Ginoo. Kay nga man lagi niingon man siya sa Marcos 12 kapitulo 12 bersikulo 30-31, higugmaa ang Dios labaw sa tanan ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. No, ingon din na niya na, no? Nga dili gyud kita magkuan, dili gyud nato ba gitawag nato og himuon nga ang atong katungod sa pagbutar, atong himuon nga kanang ato bang pasipad-an. No, kay God-given man lagi na. Kay kining pagbutar pagpili baya na. Nga sigon sa atong mabasa sa Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 19, gihimo kung saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon, sa panalangin o katalagman. Busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. No, sa to papili mo, pili, vote the right, you sana exercise your right to vote, the right of suffrage. Sana kay og ato ng tan-aw ng atong kaugalingon lamang murag nakasala pud ta gamay kay matos pag-iingon kay gamay dako gyud, no? Unya Marcos 12:30-31, higugmaa ang Dios labaw sa tanan o higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. No, no. Unya pader umubutaran gyud ta sa atong personal. Diyos kikanang pagbutar sa grado man lagi na doon na rabay giingon nga sa kinibitang sala nga simony, no? Buying or selling of something spiritual or closely connected with the spiritual, no? Sa ato pa buying or selling of sacred things, no? Muna isa sala ni Simon Magus, no? Kung atong tanawon sa kining buhat sa mga apostoles, no? Kini si Simon Magus. No, gikasab-an ni sa mga gala sa mga kuan. Gikasab-an ni siya sa mga kini ba si Simon Magus ba kung atong basahon sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 18-24, iya malaging gihaylo og kwarta si kuan. Gihaylo man lagi niya og kwarta si San Pedro ug si San Pablo. Munang gikasab-an siya, giingnan siya nga
dakong sala kini imong gihimo nga gusto nimong paliton ang mga butang sagrado. No? So mana nga kay sagrado man lagi ang kining gitawag nato og katungod sa pagbutar. So ayaw ginagpasipad, ayaw nang ibaligya kay sigon sa ato ang hukom, no? Sigon sa atong hukom ang pagbaligya sa balota, no? Pagbaligya sa kining butang nga sagrado usa ka dakong sala. Unya kay nakahukom man lagi ta, no? Ni conclude man lagi ta nga ang pagkatungod sa pagbutar sagrado. So kung imo ganing ibaligya ang imong katungod sa pagbutar, dako gyud ka na sila. Klaro ba? No? So mag-igsoon ha. Ayon na lang ganun kay nahuman naman eleksyon lagi pero karon gahapon pa nagsugod nga milingkod na sa ilang katungdanan katong inyong gipangbutaran. Pero okay ra. Sa sunod sa sunod. Muna nga karon pa lang daan mangandam na ta ha. Ayaw ginagamita, ayaw ginagpasipad yan ang imong katungod sa pagbutar kay sigon sa ato ang naamguhan, no? Ang katungod sa pagbutar sagrado ug kon ato kining ibaligya pinaagi ug ato kini pasipadaan pinaagi sa pagbaligya niini usa kini kadakong sala. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas. Daghang salamat. Smile gamay.